ka ini apa kita karon no ug tungod kana siya sa pagkamat inumanon sa Ginoo sa tuwa ka kinabuhi. Yang ini kita sa pagpindo pagbasa kita ni sa Romans chapter 1 10 to 12. Dini sa Romans chapter 1 verses 8 to 16. Si Apostle Paul giopen na ang iya nga kasing-kasing sa mga Kristohanon sa Roma. O makita nato dinhi ang iya nga motibo sa iya nga pag-serve sa kang Jesus Christ o sa Ginoo. He had never been to the Roman church. He did not found the church at Rome. Pero makita nato dinhi ang iya nga concern. Maybe ang uban ng mga Kristohanon nakadungog sa iya nga pangalan or nakamit sa iya ha. Pero dili tanan kini nga mga Kristohanon. Makita nato ang quality sa iya nga kinabuhi sa pag-serve sa Ginoo, ang iyang character. Picture. Sa iyang service kang Jesus Christ. Ang iyang mga motive na makita nato sa iyang kasing-kasing o sa iyang mga kinabuhi. All Christians are called to be engaged in service to Christ. O walay Kristohanon nga moingon nga wala ko ilabot niya na pastor sa pag-serve. Once ikaw nga nakadawat kang Jesus Christ na yung mga personal nga manluwas o moingon ikaw nga anak sa Ginoo, our ultimate goal nini nga kalibutan is to serve God. Now, din is Ecclesiastes chapter 12, usa ka katao nga na-experience niya tanan. Pero sa katapusan sa iyang kinabuhi ang iyang conclusion, din sa Ecclesiastes chapter 12, verse 13, ingon din ni, "Now all has been here. Here is the conclusion of the matter. Fear God and keep His commandments. For this is the whole duty of man." And klaro kayo kana siya nga gisulti sa pulong sa Ginoo. Ingon sa din ni, "Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man." Giluwas ikaw sa Ginoo, giluwas ako sa Ginoo, giluwas kitang tanan sa Ginoo sa pag-serve sa iya, sa pag-worship sa iya. The word fear dinhi sa pulong sa Ginoo is to worship. Fear God or to worship God. Give Him the honor due to His name. O ang word na commandment, ang atong fear, ang atong pag-worship sa Ginoo towards God must be taught by His commandments. Sa iyang nga pulong. Based sa iyang nga pulong. Someday mag-atubang kita sa Ginoo. Accountable kita sa Ginoo. Paano kita nagapangalagad sa Ginoo din sa kalibutan? Dili pa nato na siya ma-realize karon, pero mao kini siya Christian. Ang pulong sa Ginoo nag-warning ka nato. Itawag kita sa Ginoo. Yatagan ka og talent sa Ginoo. Yatagan ka og abilidad sa Ginoo. Aron sa pagpagamit niya na. Yatagan ikaw og mga butang sa Ginoo para sa bulaton sa Ginoo. Kung mawag na siya ang atong ultimate, ang atong purpose nini nga kalibutan. Now, din sa the key phrase din nga mabasa nato sa verses 8 to 16, sa verse 9, yung mga pani Apostle Paul din, "For God is my witness, whom I serve with my spirit." Gihimo niya nga ang Ginoo nga witness. Paano siya nga nag-serve sa kang Jesus Christ? Ingon siya, "For God is my witness, whom I serve with my spirit." The word nga to serve is always used of religious service. Tanan, atong gihimo para sa Ginoo. Kung kana siya imo, kana siya gihimo, nag-serve ikaw sa Ginoo. Or gina-translate kana siya sometimes to worship. So, ingon niya po sa Paul din, "I serve God with a service of worship." Paano siya nag-worship? Paano siya with my spirit? Umbot pa sabot niya na, that is from deep down within.
ditugyod sa kinailaluman sa iyang mga kasing-kasing. Magpasabot tinud-anay yun ang iyang mga pag-serve sa Ginoo. Dili taphaw, dili pikit. I serve and worship from deep inner man of the heart. Bago ka na siya, makita na ito din sa kang Apostol Paul. Unlike sa abang mga legalistic ng mga Hudiyo, sa mga Pariseo na gusto ma-recognize sa templo, the way sila na maglihok, but deep inside sila kasing-kasing, naadito ang sala, kung nakita ka na siya ni Jesus Christ. Nausay nga ni Jesus Christ din sa John chapter 4. Ingon pa niya din sa John chapter 4 verse 23. Yet a time is coming and has now come when the true worshipers will worship the Father in spirit and truth, for they are the kind of worshipers the Father seeks. You know what? Si Jesus Christ o ang mga apostles sa New Testament, wala sila nagatudlo kung unsa ang style sa worship sa simbahan. Diba? Usay, ginadibatihan pa kini siya o pwede ba ta magamit sa church o drums, guitars, praising. No? Daong ang apolong sa Ginoo, kung darawin ko sa New Testament, wala nagatudlo niya na solemn or praising na pag-simba during Sunday. Dili ka na siya importante, tungod kay ang ginalantaw sa Ginoo, ang atong kasing-kasing, the way kita nga nag-worship sa iya ha. O, kung sao na siya na dito sa simbahan, wow, kung yung ka nang na-bless yun ka, yung ka na-bless yun ko sa ako ang pag-simba. Kung pag-uli niyo sa malay, wala ka nag-submit sa imong bana. Is that, tinood ba na siya ng pag-worship sa Ginoo? Oh, lipay kay Kagra, bigyan puno, yun ko sa balayan ng Espiritu karon ng Domingo. Pero pag uli mo sa balayan, nag-disobey ka sa imong ginikan. Dili na lang makita ni mo dito sa imong panimalay nga ikaw, Kristuhanon. Tinood ba na ang pag-worship ni mo din sa simbahan kung Sunday? Wala ka na siya nag-matter kung unsang style sa pag-worship sa Ginoo. Ang ginatanaw sa Ginoo, bawat ang kasing-kasing. Ang atong purpose, ang atong motives. Si Apostle Paul, ingon siya, I don't serve money, I don't serve pleasure. I don't serve reward for reward. I don't serve because of pressure. None of these things, none of those external things move me. Nga nung gihimo kininako tungod sa ingon siya, I serve because I have a worshiping heart. Tinuod ako nga nag-worship, nag-simba sa Ginoo. No matter na wala'y mag-recognize ako, wala ko reward na madawat, pero ingon siya, magapadayon ako sa pag-serve sa iya. Ha? Na nakadungog na mo sa istorya sa missionary o sa ka-missionary nga nag-uli ikan sa Africa. Pero basahon kini na ko otro. Sa pag-uli sa nga home place, home church, sakay sa sa kabarko kauban niya si President Teddy Roosevelt. Nga gikan usab sa Africa. Ang iyang gihimo dito nag-appeal siya sa usa ka contest, big game hunt. Pagkusil no sa usa ka hayop. Pagdunggo sa New York, oh, grabe ang mga placard, pagsugat kang president. Kanan with banda, media, mga international ng mga media nagsugat, nag-interview siya. O ang old missionary, bansaya nga Mrs. Ingon siya, it just doesn't seem right. Pero dili kini maayon. Kaya nga naman, ingin siya, we give our lives in Africa to win souls to Christ. Pag-uli na ito dinhi, when we arrive, walay bisag-usa, katao na nag-welcome, nag-greet sa tua, nag-pasalamat sa tua, sa itong gihimo dito for how many years sa Africa.
pro ang president nga ang iyang himo to shoot some animals nagadawat og royal welcome. One time sa sa gabi before nag-retire kaning mga missionary nag-pray sila James nga Ginoo nagapakigsulat sila. Ingo siya nga, do you know why you have not received your reward yet? Because you are not home. You are not home. Christians, our reward is not here on earth, but in heaven. In heaven. One time to sa annual, ingon siya na yung question dito. How about sa mga Kristuhanon nga tapulan? Sa pag-serve sa Ginoo. Doing nothing for God. Unsa ang makuha ana ng mga Kristuhanon? Ingon siya, you will miss wonderful things on earth and on heaven. Mao kana siya na kung kita ng mga Kristuhanon, ang atong pag-serve sa Ginoo 50-50, dili 100% nga itong gihatag para sa Ginoo, dili ka na siya madawat sa Ginoo. Gusto siya o 100%. Mao itong gihatag, ibasa na ito kaya sa Joshua chapter 24. He is a jealous God. Siya, ingon niya ni Joshua, kung magusto mo ka mo mag-serve sa Ginoo, ilaban, tanan yung mga Diyos-Diyos. Kung focus ka mo sa Ginoo. Kung mao kini siya makita na kung dinig ka nga puso po. Okay, siya nakapamotivate ng Apostle Paul. Dili ang rewarding sa sayo ta, kung dili dito sa langit. O din eh, sa Romans chapter 1, sa kinabuhi ng Apostle Paul, makita na ito din eh ang marks, no? Of true spiritual service. O ato na kinisya nga nasugdan last tagyod Sunday, o ato kinisya nga patayunod karon, o ganto tagyod sunod Sunday, no? 10 marks of true spiritual service. Og siguro ato ang matestingan, ma-review ang atong kaugalingon. Unsa man na klase nga service ang atong ginahimo para sa Ginoo? You attend siguro pag practice sa choir matag Saturday, nag-appeal kita dinhi sa choir matag Sunday. Question ato tong kaugalingon. Pinud-anay pag ginang ako nga pagkanta sa choir. Sa pag-attend ng fellowship or sa pag sa pagpala din sa yuta paghapot og yuta kana siya tinud-anay ba gyud ka nga paghimo nako para sa Ginoo or bisan unsa man atong gihimo para sa Ginoo religious service. Now dinhi makita nato kang Apostle Paul unsa man ang mga marka sa tinud-anay spiritual service. Number 1 nato na nato last true spiritual service marked by a thankful spirit. Mapasalamaton niya kasing-kasing. Siya po sulpol na si rason na dili siya mapasalamaton. Nagsunod siya sa Ginoo, pero pati sa diyang, nagsunod siya sa Ginoo. Yabot siya yung kinabuhay nga napriso siya. Yaga-yagaan siya. Gitamay siya, gipersecute siya. Kung makita ato din siya nga sulat, naagoy mga butang na makita niya, gina-express niya ang pagpasalamat sa Ginoo. In verse 8, ingon pa din niya ang Sir Paul, first, I thank my God through Jesus Christ for all of you. Sa pagsulat niya sa Romans, na siya sa prisuhan. Pero mapasalamaton niya po siya sa Ginoo. Wala siya nagpasalamat sa iyang kagulingon. Pero nagpasalamat siya sa uban ng mga tao, mga Kristuhan. Siguro Christian, wala man kita'y mga maayong butang. Wala kita'y karon siguro na at times nga wala kita'y makita nga dapat pasalamatan ng mga maayong mga butang na nag-abot sa itong kinabuhi. Pero naa kita'y rason. Or makita na ito sa uban ng mga Kristuhan na pwede na ito nga mapasalamatan din sa Ginoo. Ikalawa, true spiritual service is marked by a concerned heart, spirit. In verse 9, ingon pa ni Apostle Paul din he, God whom I serve with my whole heart in preaching the gospel of His Son is my witness how constantly I remember you.
daw nagdubli ang gisulat ni Apostol Paul nga without ceasing and always, no? Pero makita nato dinhi ang concern ni Apostol Paul. Makita nato dinhi nga nasa concern sa mga Kristohano tungod kay nagapray siya always. Nakita niya dinhi nga ingon sa dinhi, "First, I thank my God through Jesus Christ for all of you because your faith is being reported all over the world." Sa diyan natunggal niya ang testimony sa kining mga Kristohanon, wala siya nagundang sa pag-pray, kundi nagpadayon siya sa pag-pray. Nagpadayon siya sa pag-pray kining mga Kristohanon. Then ikatulo, nga marka sa tinud-anay nga pag-serve sa Ginoo, "True spiritual service is marked by a willing spirit." In verse 10, "In my prayers at all times, and I pray that now at last by God's will, the way may be open for you to come to you." Now, mao kini siya ang prayer ni Apostol Paul. Nag-pray siya sa mga Kristohanon, pero ang iyang prayer sa Ginoo, mao kini, nga gamiton siya, himuon siya ng instrument na mahimo na tubag sa iyang prayer. "Lord, nag-pray ka na yung mga Kristohanon na mag-grow sila, ma-strengthen sila, o gamit ako na mahitabukin siya sa kinabuhi sa mga Kristohanon." And that is a willing spirit. O tinud-anay nga prayer nga himuon nato ang atong kagalingon mahimo nga answered prayer sa tuang giampo. Now, si William Carey, kung nakaila ka mo ni William Carey, sa ka great missionary sa India, o saya nga pagsakay sa barko going to India, o sa ka-friend niya, nagsulti, nag-remind ka niya, ingon siya, "William, are you sure you want to go through with this? Going to India? Sa katong time, dili sa yon." Ha? Pero ang tubag ni William Carey, ingon siya, "I will go down into the pit itself if you will hold the rope." That is a willingness. Willing sa paghatag sa iyang kaugalingon. Yung ni Apostle Paul, "I want these people to be changed." Oh, he said, "I'm willing to go and be the instrument to see it happen." Nga may tabok ini siya, pinagi sa paggamit ni mo sa kaugalingon. Naghihimo pa kita sa pag-ampo sa manyana. Kung nag-pray ka mo sa Iglesia ni Jesus Christ, kung nag-pray ka mo sa PFBC, are you willing to be a part of the answer? Nag-pray pa kita nga, "Lord, magdaghan ang tami sa church." Paano nga maging part ikaw sa imo ang prayer? Paano ikaw nga mahimo ka nga tubag sa imong pag-ampo, "Lord, nga magdaghan kami nga sa church"? Unsa ra kang himuon? You bring someone to church, di ba? Kung nag-pray ikaw nga sama ni ana, "Nga Lord, magdaghan kami sa church." Tabangi ko nga maging part ako sa ako nga pag-ampo. Tabangi ako nga magkadala ako isa kakalag karon nga tuig din sa iglesia. "Lord, unta nga matupan na ang mga personage. Lord, unta nga magamit ka sa uban ng mga tao." Nag-pray ka niya na, bisag isa ka pligo nga to, wala ka nag-atag. "Wain ka, Lord, nag-pray ko nga matupan kini siya nga ng personage. Tabangi ko nga maging part ako nino. Muhatag ko isa ka scene sa kini nga project." Kung naging party ikaw sa iyong prayer, mao ka na siya ang willingness. Tinutanay nga prayer. Ikaw pa, "True spiritual service is marked by a submissive spirit." And verse 10, ingon pa niya Paul, "Dirigyan, in my prayers at all times, and I pray that now at last by God's will, the way may be open for me to come to you." Ang word read, "by God's will."
by God's will. Ingon ni Apostle Paul, Lord, gusto kong mamaadto ni ini nga church. Gusto kong nga gamiton ko nimo nga maging mag-strengthen ini nga church, ngini nga Christians. Pero nagadepende ako sa imo nga kabuton. By God's will. O, mao sa kini ang iyang gigamit ni sa Romans 15:32, that I may come unto you with joy by the will of God. Ang kinabuhi ni Apostle Paul, makita nato din he, dili lang he was not a thankful spirit, a concern and willing, but he was regulated by a commitment to the will of God. Nagkamalasunod yun siya sa kabubuton sa Ginoo. Mao kini siya, gingon ni Jesus Christ, naging example si Jesus Christ sa pag-submit niya sa iyong Father, not my will, but thine be done. Sa tanan ako nga plano, sa itong kinabuhi, unsa man ang plano, naging submissive bata sa kabubuton sa Ginoo. Kung unsa ang kabubuton sa Ginoo, makita nato o mabalaan nato ang kabubuton sa Ginoo nasa pulong niya. Bible. Pero kung wala kita nagabasa, or bisag nagabasa kita sa Bible o nakabalo kita, maligid ka na siya, pero nagapadayon kita sa paghimo, pag-disobey, mas about dili kita naging submissive na Kristuhan. Mao ka na siya ang kabubuton sa Ginoo. In Acts chapter 21, usa ka sa part sa kinabuhi ni Apostle Paul. Nakita niya Apostle Paul nga kung unsang may tabo saya sa Jerusalem. Gi-explain siya, gi-picture out sa iha nga Paul, mao kini siya ang may tabo sa imo sa Jerusalem. Pero ginagsunod niya kun siya sa kabubuton sa Ginoo, bisag nakita niya nga dili maayo ang may tabo sa iyang kinabuhi dito sa Jerusalem. In Acts chapter 21 verse 4, ingon pa ni, finding the disciples there, we stayed with them 7 days. Through the Spirit, they urged Paul not to go on to Jerusalem. Gikan sila ini nga time sa episode na sila farewell, siguro nagpabay sa dito sa mga elders. Yung paghuman, nag-ato sila sa Tyre. O binhi, makita na ito. Na sila nakita ng mga disciples. Nag-stay sila dito. O sa dihang, nag-stay sila dito. Ingon ang mga disciples. Ingon sa dini, we stayed with them 7 days through the Spirit. They urged Paul not to go on to Jerusalem. Nganong gi-encourage nila na dili magpadayon sa Jerusalem. Ingon pa din sa verse 11 to 14. Coming over to us, he took Paul's belt, tied his own hands and feet with it and said, the Holy Spirit says, in this way the Jews of Jerusalem will bind the owner of his belt and will hand him over to the Gentiles. Okay, siya ang may tabo sa imo, Paul. Verse 12, when we hear this, we and the people were pleaded with Paul not to go up to Jerusalem. In verse 13, then Paul answered, why are you weeping and breaking my heart? I am ready not only to be bound, but also to die in Jerusalem for the name of the Lord Jesus Christ. And verse 14, kung saan lang ito ba? When he would not be dissuaded, we gave up and said, the Lord's will be done. Ingon ni Apostle Paul, kung kabubuton sa Ginoo, nga mamatay ko dito sa Jerusalem, ako kana siya nga dawaton, kung di kabubuton kana siya sa Ginoo. Ado na ba kita'y kasing-kasing sama niya na? Sama ka nga sa Apostle Paul, nga maingon siya, oh, Paul, maukin niya may tabo sa imo sa Jerusalem. Pero ingon siya din, no? Kung kana siya kabubuton sa Ginoo, ako kana siya nga dawaton. Makita na ito din nga si Apostle Paul, submissive, nasa submissive na kasing-kasing. Si James, ingon si James din ni chapter 4, no? Now, sabi siya, isulti din ni si James chapter 4, verses 13 to 14. Now listen, you say today or tomorrow we will go to this or that city, spend a year there, carry on business and make money. Why you do not even know what will happen tomorrow?
What is your life? You are a mist that appears for a little while and then vanishes. Instead, you ought to say, if it is the Lord's will, we will live and do this or that as it is. You boast and brag. All such boasting is evil. Anyone then who knows the good he ought to do and doesn't do it, sins. Makita na ito din eh. Nakita nga mag-Kristuhan nun. Kailangan nga mag-depende kita sa kabubuton ng sige mo. Makita na ito din ha. Ang pagsambit na ito, sige mo. Lord, nako'y prayer, nako mo niya ang yampuan. Pero ang imong kabubuton, may matuman. Matupo na ini nga lugar, pero ang imong kabubuton, may matuman, Ginoo. Nako'y goal, mawakin niya kong goal, Lord. Pero ang imong kabubuton, may matuman. O may hindi na makita na ito, ang atong kasing-kasing, tinud-aray ba nga nag-serve sa Ginoo kung dili niya tubagon o kung dili niya allow ang atong prayer. Ikalima, true spiritual service is marked by a loving spirit. Ang tinud-aray nga pag-serve sa Ginoo na si may gugmaon nga kasing-kasing. In verse 11, yung pwede ni, I look to see you so that I may impart to you some spiritual gift to make you strong. Makita na ito din nga si Apostle Paul, dili lang siya concern, kundi mahigugmaon siya sa mga Kristuhan. Ang iyang pag-adto sa Rome, dili para ma-enjoy niya ang place. Ingon siya din, ah, gusto ko man na para makita na ako ang gwapo kay nga lugar sa Rome. Ingon siya din, I want to go. Tungod kay, ingon siya din, I long to see you so that I may impart to you some spiritual gift to make you strong. Now, maukin siya. True spiritual service is marked by a loving spirit. Ang purpose ni Apostle Paul, nga nung muwato siya sa Rome, para maihatag niya, para matubluan niya ang mga Kristiyano sa spiritual gift. Now, nakita yung pangutana, what is the number one quality of love? Or what does love always do? What does love always do? Usa lang. Unsa man? Ah? Give. Gives. Di ba? In John 3:16, ingon pa ni Jesus Christ na, for God so loved the world that He gave. Mao kay na siya ang usa ka quality sa tinud-anay na gugma. O kung aduna kita'y tinud-anay na pag-serve sa Ginoo, aduna kita'y mahigugmaon nga espiritu. Paano kaya siya mapakita na ito ang mahigugmaon na itong espiritu pinagi sa paghatag? Dili kung unsa ang atong makuha, kung dili unsa ang atong mahatag. O sa'yo, nasto, unsa ang benefits nga akong makuha nila. Kung di na akong simba, unsa ang akong makuha niya ng simbahan. Unsa ang akong makuha. Kasagaran para lang sa ito ang akawaling. Pero kang Apostle Paul, ingon siya din eh, wato ko din ha, tungod kaya ano na ko'y ihatag sa imo. What does love always do? Gives. Paghatag. Paghatag sa mission, paghatag of love gift sa mga missionaries, kung sa kasayin, na doon na kita'y gugma, di na sa pag-serve sa Ginoo. Kung sa'y diferensya, sa 500, kung wato kag mall, kung wato kag simbahan, nabay diferensya? Ha? Now, kung bato kag simbahan, ang 500, dako kayo. Tama? Kung bato kag mall, ang 500, gamay kayo. Right?
No? Oh, mag-shopping ka. Pila kong dala kwarta? 100? Tapos shopping ka 100? Kabila ka ron ka opening ang klase. Okay, mag-shopping ta ito tag-mall. Magpalit ang mga gamit ninyo. Ang kasagaran dala 2,000 to 5,000. Siguro, sa kwarta siya na kwarta. Wala, dili kita magadala og 500 kung mag-shopping. Pero kung mayon kita, okay, natay amutan sa simbahan, tag 500, nakuha na pa suro, ay, pwede pag kamyan. Mawa ka na usahay, makapungutan na kita. No? Asa ang atong kasing-kasing. It seems, pag, asa sa kiningil na sa paghatag. Pato kita mo, dagko kaya kong dala. Pero kung umutan sa simbahan, kahit kayo po sa 500 para sa bulaton sa kinu. Mabat kini sa puso po, dili physical ang iyang gihatag but spiritual. It was spiritual gift ang gihatag ni puso po. Naunsa ang iyang reason? To strengthen, to confirm sa pag sa paglipon nini nga mga Kristohanon, sa pag matuto nini nga mga Kristohanon, for the perfecting of the saints, for the perfecting of the saints. Yung basta Ephesians chapter 4, mao kana siyang purpose ni Apostol Paul. Number 6 and last, true spiritual service is marked by a humble spirit. A humble spirit. In verse 11, I long to see you so that I may impart to you some spiritual gift to make you strong. In verse 12, that is that you and I may be mutually encouraged by each other's faith. Ang word rin ni Apostle Paul sa verse 12, that you and I may be mutually encouraged by each other's faith. Ang word rin nga you and I. Makita na ito din nga si Apostle Paul, ingon siya din, wala, dili siya perfect. Ang yung purpose to strengthen the Christian so that kini yung mga Kristuhan nun, mahimo usab nga comfort sa iya ha. Para kamo, mahimo usab nga makakomfort sa kuwa. Wala na gitanaw yung kagaling nga perfect. Wala na gitanaw yung kagaling nga apostle siya Jesus Christ, servant siya Jesus Christ. O kang yan ang purpose, dili lang sa pag-standin ng mga Kristuhanon, para kini ng mga Kristuhanon, may musag na part sa kinabuhi ni Apostle Paul, kasi rin sa time siguro nga ma-discourage si Apostle Paul, kini ng mga Kristuhanon, maka-encourage siya. Makita na ito din ang kasing-kasing ng mga paubsan, humble spirit. Kung bawa kini siya na itong makita kang Apostle Paul, dili lang siya mapasalamaton, kung unsa ang himo sa Ginoo, dili para sa kaguling puro sa uban. A concerned spirit. Nasa concern, pinagi sa pag-pray niya, tungod kay mao kini ang mga needs na kinahanglanon sa mga Kristuhanon. But makita sa nato dinhi ang willingness ni Apostle Paul nga maging part sa iyang mga prayer sa tubag, ug maging submissive siya sa kabubuton sa Ginoo. Pero mao kini siya with all of that passion and all of the desire, there is never a feeling of superiority. Never lording it over them, but rather the humble heart. Yan po, Sir Paul, muadto ko sa inyo ha. Ihatag na ko some spiritual gift. Itulo na kong some spiritual gift. I know in return that you will give some back to me. Na kami mahatag sa kuwa to minister. Kung makinisad din na makita ito sa verse 12, that you and I, sa kinabuhi ni Apostle Paul. Kung sa pakaraiter, nagsulat ingin siya, humility is that low sweet fruit from which all heavenly virtues you. The humble teacher says, let's learn together. Kami nagatudlo sa pulong sa Ginoo para in return,
maka-encourage ko kamo sa inyong mga workers. Unsay indicator, unsay mga sign sa usa ka tinuod nga humble? What does it mean to be humble? Doon kita nga, oh, looy kay ko, wala gyud ko'y nabalaan, wala ko'y kwarta, umano ni humble. Kabalo mo, unsa ang humble? To be humble means simply to consider the needs of others more important than your own. Asa ka na natin mabasa? Nakita yung mabasa ni anak. Ang example ni Amy mo si Jesus Christ. In Philippians chapter 2, matunan ka na natin niya sa Sunday school. To be humble means simply to consider the needs of others more important than your own. Ang nature sa tao, ang atong kaugalingon. Ang atong kaugalingon. Ang akong kaugalingon. Pero ang humble nga tao, sama kang Jesus Christ, to consider the needs of others more important than your own. O maukini siya ang gihimo ni Jesus Christ. Ibiyaan niya ang langit. Ibiyaan niya ang iyang ginharian para sa inyo o para sa tuwa. That is some humility na makita nato sa kinabuhi. What is the attitude of a true servant? A true service, he is thankful. Mapasalamaton siya kanunay sa Ginoo. Check na natin atong kaugalingon. Sa ato nga pag-meditate, mapasalamaton ba ko sa Ginoo? Or, nagpagbulbol ko pang kanunay perminti? Or, tanaw na ito ang atong kagulingon, mainampuon ba ko ng Kristuhan? Always ba ko nag-pray sa among mga workers, sa mauban ng mga Kristuhanon, mga missionaries? Or na ba ko'y kasing-kasing na willing kanunay nga mo-submit sa kabubuton sa Ginoo? Mo-obey, magpaubos sa kabubuton sa Ginoo? Ano na ba ko'y kasing-kasing nga mahigugmaon nga nagahatag kanunay, nag-impart kanunay, nag-support kanunay sa bulaton sa Ginoo? Na-check na ito ang pag-uling sa mga butang ngatong natunan. Give thanks.
singing this worship song, and that may God will dismiss us with a heart that fully, truly worshiped Him this moment. Salsa number one. Ready, sing.